Kamusta ka mo mga higalag, mga kaigsunan? Aniya kita sa ato ang pagpadayon, sa ato ang The Sermon na 2023 edition, dirigihap kong kini sa ato ang LOD, no? Lesson over you divided ka sa lesson daily con the message. Ato ang marathon lesson, communion with God, I will cast will sa edition na ito nga The Sermon 2023. Welcome kita sa ato ang ika-entry nga number 3 o live kini, no? Pero only may kini nga live. Ato na po ni siyang download doon para ma-distribute na po ni natos lain nga mga upan nga mga area, no? So kita ang ato ang title sa ato ang The Sermon karong titulan Grace Triumphant Over Sin. At yung gipili kay dito lagi ni sa Sabado, no? Nga anaa ang kanang katong N8 now, no? Nga naay gikaluyan, no? Kaluyan nga babae kay babae man to. So naay rahab duria, tapos ang grasya at ihibaluan og maayo ang grasya karon, no? Na yung mga teksto nga sa itong mga kapanawiro, no? Mga kapanaw na to sa ito ang My Journey with God, inyong nadunggan ang teksto. Gipanggamit, mabasahan po na ito diri, ano? So, welcome kita sa ito ang pagpamalandong, sa ito ang ika number 3 na ito nga The Sermon Triumphant Over Sin. Ato di ay basahon ang ato ang pagatun ano adisen nato pagasugdan sa pagampo. Ato ang suhito karon ang Romans 5:17-21 nagkanayon tungod sa paglapas nga nahimo sa usa ka tawo. Ang kamatayon mihari pinaagi sa maong tao. Sa labi pa gayud pinaagi sa usang tao nga mao si Jesu Kristo. Ang managpakadawat sa kadagaya sa grasya ug sa gasa. Nga pagkamatarong nga walay bayad maghari Dios kinabuhi. Aron nga maingon nga ang sala mihari dihas kamatayon. Ang grasya usab pinaagi sa pagkamatarong magahari ngadto sa kinabuhi tayo pinaagi kang Hesu Kristo nga atong kinoo. Magampo kita, magahari ka o Diyos nga makagahom sa among pagtuon niining mga taknaa among apa malandungan ang title Christ Triumphant Over Sin. Hinaot nga ang balang espiritu makikuban kanamo aron amo kining masabtan pag-ayo ang mga grasya nga mahimong panalangin sa among idulongog nga makahimo kini kadaugan nga ikaw among kauban sa amo ang pagkinabuhi niini mangitngit og masamok nga kalibutan. Nagaampo kami nga ikaw magabanwas, magahugas ka namo sa among mga kasalanan samtang kami magapamalandong, magasentro sa imong pagtuon. Karang tanan, among agilauman, ipasalamatan nga ikaw magadungog, ikaw magatubag sa among mga pagampo. Tungod lamang sa ngalan sa gahom, ang personal nga manluas, nga si Jesus. Amen. So mao ka na ang pangabri na to nga teksto, no? O sugod na kita sa atong slide number 1.
Og mauna ni ang ato ang mga punto no. Ang una. Amen and bondage of sin and hate. So mama to atong napasahan dito no. Nga nagay na bondage dito asa sala og sa kamatayon. The reign of sin. O gisensilyo na to itong teksto. Sin hath reign unto date. O mabasa ka na siya sa Romans 5:21. Nga ito ang gibasa. Gaina ito sa ibaba. Balik ko na ito ha. Aron nga maingon nga ang sala mihari dihas kamatayon ang grasya usab. Pinaagi sa pagkamatarong magahari nga ito sa kinabuhing dayon. Pinaagi kang Jesucristo nga atong Ginoo sa magahari sa kinabuhing dayon. No? Sunod nga punto. Just answered them. Verily I say unto you, whosoever committed sin is the servant of sin. O, di ba? Servant kit sa sala. Kung imog yung gitughan ang sala, no? O, naana ang teksto sa John 8:34. O, si Jesus mitubag kanila, sa pagkatinood, magaingon ako ninyo. Nga ang tanan, nga magapakasala, ulipon sa sala. Ba, serpent kid siya sa sala, no? Kasagaran magod ang sala, murag. Kanang proud ka, kay nga nahimo ni muna, no? Pero ulipon, di ay hinong ka ni anak nga sala, no? Sunod, all have sinned and come short of the glory of God. So, mauni siya mabasa sa Romans 3:23, sangrit nakasalaman ang tanan o nakabsan si maya sa Diyos. So, mao ka na nga nahurot kipali ang himaya sa Diyos kay nakasalaman ang tanan, no? Sa Galatians 3:22, apan sa ilalom sa sala, gipabilanggo sa kasulatan ang tanang butang. Aron ang gisaad nga pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo ikahatag nga to kanila nga nanagpanuo. Sumukad to no, nga naagyod ang saad, no? Pinaagis pagtuo kang Hesukristo ikahatag nga to kanila, no? Sa muna pa, no? Ano na yung example, no? Example ni Paul, no? Con Saulo, personal admission sa Romans 7:14. Nahibalo kita nga espirituhanon ang kasuguan. Apan ako lawas nun o gikabligya aron maulipon sa sala. O di ba? Kapang matarungan si Pablo nga ulipon sa sala, no? Espirituhanon ang kasuguan pero ang tao kay lawas nun mangyud, no? Mao nga ulipon gid sa sala. O na ay Ahab 3, no? King Ahab pa na siya, no? Ahab, a slave of sin, no? Slave of sin po si Ahab. Iyang senaryo na sa 1 King 21:20-23. Og si Ahab mingon kang Elias. Nakaplagan mo ba ako o akong kaway? Sabi na kayo ako, no? Kaya murag salida ba, no? Naba na siya ma-encounter ba nato ng panggitong jikay kaaway, no? Og siya mitubag, nakaplagan ko ikaw tungod kay gikabaligya mo ang imong kagalingon sa pagbuhat ng itong dautan diha sa mata ni Jehova. So, matuang tubag ni kanang Elias, no? Nakahibo kita siya dautan sa mata ni Jehova. Ani akaron.
ako magadala sa kadautan nganha sa ibabaw nimo. Og magsilhi gayud kanimo og magaputol gikan kang akab ang tagtag sa kanak nga lalaki og kaniya nga natakpan og kaniya nga nahibilin bisan diin sa Israel. Og himuon ko ang imong balay nga sama si balay ni Jeroboam nga anak nga laki ni Nabat. Og sama si balay ni Baasa ang anak nga laki na Ahiyas. Tungod sa paghagit sa imong gihagit kanako sa pagkasuko og naghemo sa Israel sa pagpakasala og mahitungod kang Jeroboam usab namulong si Jehova nga dagingon ang mairo magakaon kang Jezebel tupad sa kota ni Jezreel apil si ko ano Jezebel mapanisan sir nga punto katong daring update the divine sentence over the sinner so mabasa sa Galatians no Galatians 2:16-17 og si Jehova nga Diyos nagsugo sa tao nga nagaingon makaon ka sa tanan nga kahoy sa tanaman apan sa kahoy sa pag-ilag maayog dautan dili ka magkaon ini kaysa adlaw nga mukaon ka niini mamatay kagayod sumauto ang atong punto nga daren update no dito ang gihatag kang adya no So now, Genesis 3:19. O katunaning punishment ni Adan sa singot sa imong nao. Makaon ikaw sinapay hangtod nga mupauli kasyuta. Tungod kay gikan ni inigikuha ikaw. Kay abog ka o sa abog ikaw mupauli. O dugang pa, Romans 5:12. Basta maingon nga ang sala misulod sa kalibutan. Pinaagi sa usa ka tawo ang kamatayon misulod pinaagi sa sala og nga tungod nini ang kamatayon mikoyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nakasala man sumato na sala gyud no mga tawo dugang pa sa date rain over all men because all have sinned. Kato sa Romans 5. No? O napod sa Hebreo 9:27. O maingon nga ang tao ginabutan na mamatay sa makausara. Tapos niya na mawang hukom. That is one point which cannot be set aside. So the punto man is unable to free himself from either sin or deed. Uy, dikit ko na mahimo sa tao na, no? Ilang kagalingon, either sa sin or deed. Sin has taken full control. The full control of the heart of man and defile it completely. Jeremiah 13:23. Makailis ba ang Ethiopianon sa kataom sa iyang panit? Kung makailis ba ang Yupardo sa iyang kabang? Nan makabuhat ba usab kamo ug mayo nga naanad sa pagbuhat sa lautan? Tanawar ka lalo. Baka buhat pa kulog maayo ang naanad sa dautan, no? Gawas ang jib kong ang dautan mag-chance. Kanang total chance na nga pilion niya ang kanang pagkamatarong kay kong dautan, ganit siya pikirap ko na iya ang
pagahimuon jud nga pagkamatarong, no? Unay mga example, kinindot nga example, no? Ato saysayon ang anindot nga senaryo sa Los Coins ang una, sunod ang The Lowship, og sunod ang The Prodigal Son. So ang teksto sa ato ang una na sa Luke 15 verse 4 to 7, ikaduha ang verse 8-9, no, unya basta na sa Luke 15 kana nga mga parable of the lost. At sa isa yun, kaysa magtawhana kaninyo nga may usa ka gatos nga mga karnero, nga kon kawad-an siyag usa ka buok nini. Demobiyas kasi yaman, og siya dihas kaawaan. Og maantos og pangitan niya itong usa ka nawala hangtod nga hingkaplagan niya kini. Og sa iya na kineng hingkaplagan, kinipas ano niya nga malipayon diha sa iyang mga abaga. Og sa nahiuli na siya, iyang tigomon ang iyang mga higala og ang mga silingan, og ignon sila, pangalipay kamo. Oban kanako kay hingkaplagan ko ang akong karnero nga nawala. Sotihan ko kamo nga sa ingon usab niya na may labi pang kalipay. Unya dito sa langit tungod sa usa ka makasala nga magahinulsol. Kay tungod sa kasiyaman og siyam ka mga taong matarong nga wala magkinahanglan sa paghinulsol. O kinsa bang bayhana unara ang parable of the coins nga may napulo kabuok nga drakma nga kung kawad-an siya sa kabuk nini dimrakod suga og dili silhigan ang balay. Og dili niya kini pangitaon pag-ayo hangtod iyang kaplagan. Og sa makaplagan niya kini, iyang tigomon ang iyang mahigala og mga silingan og magaingon, pangalipay ka mo, uban ka nako, kahi kaplagan ko ang salapi nga nawala. Og ang sunod ang parable of the lost son. Nindot ito siya nung senaryo. Kung kapamilyar mo ato kay marunong managi nga ulit tao, no? Ipangayo niya ihang kanang last will and testament sa ihang papa nga wala pa namatay, no? Ihatag mapod ang katigayunan, no? Nagiwaldas niya ang kwarta. Leo ka maumu budget, no? Di na pordoy, diba? Antong gani abot siya ito ang nagkaon na lang ko sa biatiles pagkaon sa baboy niya na hinduman niyang amahan nga daghay pagkaon dito ang siya pali ko dito sa kong amahan. Ayun na siya nga kanang sulugoon na lang ko siya mabalik, no? Kanahon na siya nga di siya dawaton. Nakasala siya siyang amahan og sa langit, no? Pero sa lihang pag-approach niya, lipay kayo ang amahan og kapapaabot sa iya, ha? Gi-welcome siya, gitugaan siya og katungkupo, no? Basta ang authority nga siya anak, gibalik sa iya, ha, no? Og mato ang gikuan siya nga nawala og siya nakabalik, no? Sumakad to nga kung diripod sa amahan, no, o kanang anak, no, naagid na ang sa tawag anak siya nga relationship, no, nga magbugkos gina siya bisan pag magkalagyo, no, naagid ang kahangawa, no. Sunod, evil habits have made a
helplessly out of him. Paul's commentary to sa Romans 7, no? Saan nga punto dili sa ato ang Grace Triumphant, no? Wherein a founded Grace did much more abound. Where is the anchor of the soul that has seen hath rain? And to date, even so my train, grace ran through righteousness unto eternal life by Jesus Christ our Lord. So ang teksto sa Romans 5:21, balik ko na to. Aron nga maingon nga ang sala mihari diha sa kamatayon ng grasya sa pinaagi sa pagkamatarong maghari ngadto sa kinabuhing tayon. Pinaagi kang Heso Kristo nga atong Ginoo. The reign of grace is based upon the righteousness of Christ. O, ang grasya, no, dili nakapasigid sa pagkamatarong ni Jesus Christ. Time is 10:13 p.m. So, mabasa sa ato ang 1 Corinthians 1:30. Kay gumikan kaniya kamo anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkamatarong o pagkabinalaan o pagkatinubos. Bosa, ingon sa naisulat siya nga magpasigarbo, ipasigarbo unta niya ang Ginoo. Sumakan na ipasigarbo ang Ginoo. Ikaduha nga punto, righteousness as foundation of the kingdom of grace. Uy, grabe gito po ang tarong foundation of grace, no? Doing what is right as the base of salvation to do otherwise, may showing the grace of God. Oh, sa Romans 6:14. Kaya ang sala, dili makagahom diha kaninyo, sanglit dili man kamoy lalom sa kasuguan, kundi dili lalom sa grasya. Unara? Nga ilalom sa grasya, dili sa kasuguan. Little children, let no man deceive you. He that doeth righteousness is righteousness, even as he is righteousness. Diba ang bagyod sa righteousness, no? O na, 1 John 3:7, mga anak, kinahanglan, walay magapay sa laag kaninyo. Ang nagahimog pagkamatarong, mamatarong man, maingon, nga kadto siya matarong. Diba? So, matarong. Usag matarong, no? It is, however, the righteousness of Christ that counts. All the human righteousness is like a filthy rags before God. So, kini ang teksto nga trapo ragitas matas Ginoo, no? Isaiah 64:6, no? Kay kami nga tanan nga himo nga ingon sa usa nga mahugaw og ang tanan namo nga mga pagkamatarong nga usa nga saput nga nahugawan og kaming tanan nga liya ingon nga usa ka dahon lagit og ang among mga kasalanan samas hangin nagapalid kanamo. Only of the Son of God is acceptable to God. So, ang Son of God lagi ang acceptable, no? Basa Jeremiah 23:6. Sayang mga adlaw, ang Juda pagaluwasun, o ang Israel pa magapuyo nga gawas sa mga kadaot. Ug mao kini ang iyang ngalan, nga gitawag kaniya si Jehovah ang among pagkamatarong.
charger is removed, and you have 85% of backup left. So, ato balik ko, no? Ang atong teksto nga si Jehovah ang among pakamtang. Naapa sa 1 Corinthians 1:30 kay gumikan kaniya kamo nga anaa kang Kristo Jesus nga iyang gihimo nga atong kaalam, atong pagkabatarong o pagkabilaan o pagkatinubos. Bosa ingon sa naisulat siya nga sigarbo ipsigarbo unta niya ang Ginoo ipalik, no? So na ay wala nang butang edit no nga papunto ang Grace Triumphant Overseen nga ika panglasa to nga punto. So ato lang iuna forward no ang ato ang display pero wala kini nga slide wala nato nabutang. Ang papunto nga Grace Triumph Overseen, this is the Magna Carta of the Saint. Believer in Christ need to be in the bondage of sin. O na balik-balik na Romans 6:16-17, wala ba kamo masayod nga kung itugyan ninyo ang inyong mga kalingon ingon nga mga masinugtanon. Ba? Ingon nga masinugtanon o lipon ngadto kang bisan kinsa kamo o lipon iya nga inyong ginasugot nga o lipon nga iya sala nga naga hatud ngantos kamatayon. Oo, iya sa pagkamasinugtanon nga naga hatud ngantos pagkamatayon. Apan salamat sa Dios nga kamong maulipon kani adto sa lakaron na himo na nga mga nga sa kasing-kasing mga masinugtanon sa sulundan o tuluhuan. Nga niini, gitugyan ninyo ang inyong kaugalingon. So nga punto ang Grace Triumph over sin, reign of sin. Umananin, Adri, ang Kang Rahab. Sawa na ito siya na edit ang Kang Rahab, no? Rahab the Harlot in Jericho is a typical example of the triumph of grace. O typical gigan siya example sa grasya, no? Si Rahab na din nabanggit sa Psalms 8:7-4. Akong pagahisgutan si Rahab og ang Babylonia ingon sliwala kanila nga nag
pagkaila kanako. Ani akaron ang Palestra ug ang Tero uban sa Ethiopia. Kini siya na tao dito. O may tungod sa siyon, igaingon, kini siya o kato siya na tao dito kaniya. Mahataas o yamot sa iyang kagalingon maoy, nagapalig-on kaniya. Ang sunod nga nagrasyahan katong Datep on the Cross. Still another trophy, Princess Gracia, mabasa sa Yog 23:42-44 nga mga senaryo, no? Onya siya mingon, Jesus, sinumdumi ako, e nag-abot mo sa imong gingharian. Kaniya si Jesus mitubang nga ingon, sa pagkatinood, magaingon, ako kanimo, nga karong adlawa, nito ikaw, sa paraiso uban kanako o pagkanin kayo na nga promise gid sa Ginoo no nga makaupan sa paraiso uban sa Ginoo og onya sa ikanapulog duha na ang takna sa kadtuhon dahil kangit-ngit sa tibuok kay taan hangtod sa ikatulo nga takna sa hapon. Sunod ka, Mary Magdalene is another example of the reign of Greece. Oh, ang paghari din sa grasya, no? Sumabasa ka, Maria Magdalena sa Mark 69 og sa pagkabanhaw ni Yas Kadlaon. Sa naon ng adlaw simana, siya mitungha pag-una kang Maria Magdalena ang iyang gipagulaan og pito ka mga yawa. So, maganto, no? Nga. Surti kayo, laliman ka na ikaw mo'y pakitaan, no? After na panhaw ang Ginoo, first nga ipakitaan si Maria Magdalena, nagsilos-silos, si Kuan, si Tomas, no? Kay siya rin naulahi, no? Mauto na si Tomas nga kumakita niya ang Ginoo hikapon niya to ang mga bangag sa lansang, no? Kaya tinood ba gidog siya, no? Tuliriya ang grasya, no? Kaya naakang Maria Magdalena unang ipakitaan, no? Biski ang iyang kinabuhi nga dautan, ipagulaan ko sa mga kailain ng mga kung ano evil spirit. So, doon kita sa punto sa The Fruit of Greece. O kay naghari sa grasya, karon ang mga bunga sa grasya. Mananakadisplay ka ina pa na, no? Ang una, it is melt away the guilt of sin. Oh. Sa tunaw niya ang sala, no? Sa Isaiah 1:17, padulong sa verse 19. Pagtuon sa pagbuhat sa mayo. Pangita ang gustisya, tabangi ang liwagdaog, hukmi ang matarong. Ang mailo labani, ang balo nga babae. O mari kamukaron, og usahon ta paghusay. Nag-ingon si Jehovah, bisan ang inyong sala mapula. Siya pagaputi on ingon sa niebe, bisan sila lubos mapula. Sila mahimong sama sa maputing balahibos karnero. Kung kamo mupuot o magmasinugtanon, ang maayos yuta inyong pagkakanon. Diba nagida, no? Muto sila. Ang masinugtanon, maayos yuta pagkakanon. It dissolved difficulties. Oh, ma-dissolve ang difficulties. Iskariya 4:7. Kinsa ba ikaw o dako nga bukid sa tubangan ni Jorobabel? Ikaw naghimugpatag o iyang pagulaon ang pangulong bato uban sa mga pagsinggit sa grasya. Grasya, nga to kaniya. Grasya, no? So now, deliver from the power of sin. Mabasa Acts 26:17. Aron sa pagkabuka sa ilang mamata. Aron sila managpamalis
panagpamalik ikan sa kangit-ngit nga to sa kahayag. Og ikan sa kagamhanan ni Satanas nga to sa Diyos. Aron mapasaylo ang ilang mga sala. Og managdawat sila sa ilang pahintiha sa mga nangahimong balaan pinaagis pagsalig kanako. Anong napunto ang transform character? O, 2 Corinthians 3:18 o kitang tanan. Uban sa nao nga dili tinakpan nga maga pasumpalik kita sa kasanag sa Ginoo. Ginausab kita ngadto sa pagkasama sa iyang panagbuhay. Kasanag ngadto sa kasanag maingon nga kini. Nagikan man sa Ginoo nga mao ang espiritu na ano? Kasanag atus kasanag. No, Romans 12:2. The charge of God is full of transformed life. It takes us fellowers with Christ that is a wonderful blessing. The gap of God through grace. Oh, gap of God through grace. Sa 2 Peter chapter 1 verse 2. Padulong sa 4. Ang grasya o kalinaw ikapadayag unta kaninyo. Diya sa inyong kahibalo sa Diyos o kang Jesus nga atong Ginoo. Ang iyang Diyos nung gahom, naghatag ka nato sa tanang butang, pahin sa kinabuhi o pagka-Diyos nun, pinaagi sa atong kahibalo. Kaniya nagtawag ka nato sa iyang kaugalingong himaya o pagkahalang doon nga tungod niya na kita iyang nikahatagan sa bilinhon o dakuyamot nga saad aron nga pinaagi ni ini kamo managpakaikyas gikan sa pagpangdunot nga ni as kalibutan tungod sa pangibog og nangahimo kamong mga mag-aambit sa Dios nung kinaiya. O adunay nabilin nga mga punto ang F og ang G. What has this grace done in my life on yours? So magsumasuma na kahigala unsa kuno nahimo sa grasya ni ana, no? Sa imuhang kinabuhi o sa ato ang kinabuhi, no? Kay ato natun-an ang naghari, no, nga grasya. Sunod ang bunga sa grasya, no? Naot nga maklaro kita ni adto. Sunod, thank God that we're seeing rain grace live now in the heart of all who come to God by Jesus Christ our Lord. Diba ato ang pasalamatan bisan pag naghari ang sala, no? Pero tungod sa grasya, no? Christ lives og naanalayan kita sa Ginoo, no? Heart of all who come to God at tumuduol sa Ginoo by Jesus Christ our Lord. So ang grasya po dayon, no, naa sa katumuduol kang Jesus Christ, diba? Nga ato ang Ginoong Diyos. Sumauna ka na ang atong mga nangatunan sa atong pagmamalandong mahitungod sa grace, no, triumphant over sin. So ato na ibutang ang ato ang last slide para sa ato ang pagsipong man atong natun-an nga ang grasya magmadaugon sa pagpatok sa sala, no, ug ang tubag maorang gyud si Jesus Christ, no, pinaagis pagkamatarong magahari ngadtos kinabuhing dayon pinaagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. Diba maorang gyud na siya ang makadaog, no, sa sala ang grasya nga nagagikan sa Ginoo. Og mao kadto ang mga nagitay mga nag-example, no, nga nagrasihan si Pablo, ang
ulipon sa sala at punggi ay gintipay, no? Kay naapoy gipili gud nga magpakasala, no? Si Ahab, pati to si Jezebel na banggit, no? O gato giona papunto na to ang maghari ang kamatayon, no? Naghari ang kamatayon dito pa kang Iba, di ba? Dito pa nila Adan ug ni Iba naghari ang kamatayon. Aduna pa yung mga punishment, no? O katong tanan, no? Nga deep range hinoon, no? Kahit tungod lagi sa sala, no? Kabsan sa himaya sa Diyos. So naapo to'y example gud, no, nga kanang mapasaylo, malipay, kung kanang ang usa ka dautan, no, mobalik siya. Sama kibalisa na wala, no, lost coins, low ship, ug katong prodigal sa no, malipay gid ang Ginoo, no, nga kung bising na alay isa nga mubalik sa iha man ang usa ka halaga, no, ang usa ka kalag, no, or winning soul nga isa ka kalag, no, nga mudawat kang Jesus Christ kay kalipay gyud niya. No, katong example nga panglas ang prodigal son, no, nga muduo lang kita sa Ginoo, no, bisan pag natay ka ulaw uli natadawaton kuno nga nahuna, no, nga mag kuan na lang siya, magalaga na lang siya, pero gidawat siya sa iyang amahan, no. So na ito nga punto ang grace triumphant na dayon, no. Og man ani nga diri natong apunto kan Jesus Christ, no. Og gusto niya nga ipasigarbo gid yung tanan nato, no. Siya nga magapasigarbo, ipasigarbo unta niya ang Ginoo, no. Kay dito gid ang pag ano? Grasya. So, padayon kita sa itong pagsipong, no? Nga ang righteous, no, is righteous even he is righteous. Mamagin na iyang pagkinabuhi, no? Nga pagkamatarong. Pero, kahibalo kita, no? Nga filthy rags na putas mata sa Ginoo, no? Huwag kining panglas na itong apunto ang grace triumphant over sin. Nga na puno kita sa pagpahibalo, no, nga uli punta kung kinsay nakapildi ka na ito. Mao nga pagkamatarong gituntana, no. Salamat sa Diyos nga kamong mga ulipon kaniadto sa la. Karon na himo ng mga kinasingkasing nga masinugtanon, sulundan, tuluan, nga niinig itugyan ninyo ang inyong kaugalingon. Og man ang example sa kanang triumph over, no, the reign of sin, si Rahab nga harlot, no, sa Jericho kay, kung sa tuyang gihimo, no, iyang gipanalipdan ang mga niid nga gipadalas Ginoo, mga nabanggit siya kang David, no, sa Psalms 87, no, nga pag-aisgutan kunos Rahab, no.
onya ang the tap on the cross ng itubag sa Ginoo no karong no karong adlaw adto ikaw sa paraiso upan kanako. So ang Ginoo ra gyud paigo ni anak kung giunsa niya pagpadala niya sa paraiso no. Og si Mary Magdalene no nga grasya gyud kaayo kay pagka unang pagkabanhaw no siya mauna nakakita no sa Ginoo siya unang gipakitaan og ang punto sa ato ang fruit of grace no nga mato it's melt away the guilt of sin ikaduha it is dissolve difficulties tanggal sunod delivers from the power of sin og ang sunod transform character mo sab na gid no kay katong from glory to glory no sunod it make us pillow hers with Christ o mahimo naging nga manunod that wonderful blessing the gift of God no through Christ sunod what has mga pangutana dayo no what has His grace done in my life and yours so hinaut nga na kuha ni mo itong mga atong pagpasanto no mahitungod sa grasya o ato na pasalamatan kay bali ang kinuno thank God that we're saying rain grace lives no kung na ato alagi ang sala no maupo day ni samput po day nga magpadaog po ang grasya no lives now in the heart of all who come to God and by Jesus Christ our Lord. So, mao ka na ang atong mga nanghagpat ng atong pagtuon sa grace, triumphant over sin. Ato, anak, pasalamatan. Ato, mga hunga Diyos, atong mga natunan, mag-ampo kita sa pagpasalamat sa ato ang the sermon number 3 nga nahumana kita. Mag-ampo kita. Dalaygon ka o Diyos nga makagahom. Ikaw amo ang pasalamatan diin ikaw nagmadaukon. Anaa ang sala pero ang imuhang grasya magalabaw kung kaming kanan kanunay magaduol manginahanglan kanim. Tabangi kami amahan nga dili kami mahikalimot nga ikaw gayud ang amo ang dalang panan sa tanan nga panahon aron ang imuhang karakter amo ang maangkon o gikan sa kasanag atos kasanag from glory to glory ang among mga handom nga ikaw magahari kanam sa among kinabuhi o amo giampo ang amo ang natun-an ni ining pagpamalandong sa grace triumphant over sin hinaot nga makahimo kini kadasig kaligon kanamong kanan nga pinaagi lang gyud sa imo ang paghigugma ka namo, mahimo namong grasya, bisan pa adunay kasalanan. Og tabangi kami nga ang grasya, amo usab, nga mapaambit sa uban. Nagkasalamat sa pagtupag, sa pag-ampo, uban sa kusiluan sa usala, sa pangalan Isus, amo ang personal, og amo ang grasya, nga among manduluwa sa pangalan ni Jesus. Amen. Buino man kita sa ato ang sermon number 3 manghinaot kita mag-open na po kita sa ato ang sermon number 2 og niini nga panahon ato ana pagkatakopan no sa extra ang ato ang mga pagpamalandong ni mutakna So, ani akita sa ato ang pagpamalandong panglas na kita nga semana sa August at kaadlawan sa ato ang My Journey with God mga kapanawero o ani akita sa ato ang kasemanahan sa ato ang The Sermon 2023 nagasugod na kita ni ini no kay dito pa man ilagi sa 20 weeks or bisig na anata sa unsa karon 100
kapin nga mga dias para sa Christmas, no? No, so 125 bato sa New Year. Pero dool na kayo siya mo ang kasunod ng ato ang The Sermon 2023, no? No? So, antoon, sunod kayo ng Diyos mo lang kayo madlasan ng dalaygon ang Diyos.